So what's up mga boss? O padong ko sa pier ani kay larga kog Bohol kay do na misyon dito sa Bohol og padong nako maabot. Oh, dool na gyud kayo. Og naabot na gyud ko sa pier 3. Og ako na lang gipaabot ang akong kauban kay naglukat pa og ticket og nagpaabot pa sa uban nga wa pa maabot. Og sa wakas nakatungtong na ko sa barko sa Fairlight. Padong na gyud may mga larga kay dugay-dugay pa man ming maabot o nagpabulhot sa mi og nagpaaso sa loyo sa barko. Og wala damhan na abot na gyud mi apan siya wa pa agoy. Among gitan-aw ang sit-up sa stage kung okay ra ba. Kay basin unyag na ay mapalpak ba. Og sa time sa event wala nami ka picture or video kay perti na namong bisiha. So naa may mga picture kanina lang aron makita ninyo ang among show. Og kung kinsa tong gustong magpalingaw, i-PM lang ko or ang among promoter nga si Limartan. Og daghan kayong salamat sa pagtan-aw ni ining video. Og goodbye ninyong tanan. See you in next video.